karon may gala pinada kinis usa ka lalaki. Uy, lalaki man gihapon. Okay. Magpatago lang sa nga duming. Kini gibuhatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay kailangan nga si Duming. Usa ko kahinti sa usa ka appliance center. Pinangga kaayo ko sa mong manager kay maayo man nga akong record. Pero nakaproblema ko tungod aning akong asawa. Nga mao'y hinungdan sa dako na akong problema. Pero aron ninyo masabtan ang sugilanon, ingnon ko niya ni pagsugod. Ay, dong, naana di ay ka? Ganina ra ka? O ganihan ako taon. Milakaw dahi ka? Ay, gipakuyo ko ni Maridolor dong, ni Adto Miss Mall. O nagmold dahi mo? O yan, sa may... sa mani, mga on pa tadi na. Ay, wala ka man ni O sa mo ko muna yung taon? Aw, ibuot ako ipasabot ba nga, wala ka mukhaon da diha. O sa may kauno na ako? Wa may suon ng kaldero? Ay, kadiyot, magpalit ko dong ha, kadiyot, magpalit ko. Lingkod lang sa diha. Hala, si Kamal. Hala, nag-parking sa tindahan ni nang siya nga nabaligyag sudan. Agi ahata ni. Ako'y makitaan magkako. Mutago ko nga ribiya. Huwato na ko nga mulakaw na sa Gamal. Asa naman ipabayaan na ang palit og sudan? Nakurot naman ako. Kaon, lanlan ako ng kanon. Huwag mong gihapon siya. Hakbon babayaan na eh. Madugay no, mag-ubog ko ng apel ng kaldero. Huwag pa gihapon siya maabot. Pagkakidot ng pabayaan. Dong, dara dong oh. Dara yung paborito, humba nga pinahubas. Dali na kaon na nga rin, dali na. Ay nalaway, busog na ko. Ha? Managkakaon? Muna. Masa may kaon? Oh, kanon. Masa may magisuwa? Dukot. Ah? Magpaabot ko ni mo. Nagutom na kayo ko. Mura magtuwa ka sa karkar o palit og sudan. Nagluto ka mang good. O, pa man maluto pag abot na ako dito mo to naghuwat ko. Buti mo ko dyan eh. Yun, sa umay na ko humba. Kana. Pero ko pagkaon nga wala may kanon. Lanlana na. Ha? Lanlana na ganing pulos. Lanlan ganing kong puros kanon. Mao nga lanlana sa na diya. Bungot si Toy. Napugos ang lataon kog lanlan puros kanon. Saon? Nga nagpalit sa sudan, mura magtuwa magpalit sa karkar. Nagpugong ulit ko sa kong asawa. Unsam ni pabihana yun. Wala may bangon-bangon aron magluto. Stoy. Day. Huy. Usa man ka? Wa man ka magutiman sa tong panihapon. Sige man lang kagigda-higda diha. Uy! Ay, agay. Uy! Agay, ay, kunit ako kamot. Agay. Unsa ka? Agay nga ako kamot sakit. Ay naunsa ka. Kinuo. Ay. Nanghubag man guni. Ay. Sakit. Uy, rayon mama ni. O tumaran niyo. Mayo ni kinaapay na ibilin sa kong bulsa ni tumaran niyo. Unsa na, uy? Alaksan FR ni. Alaksan FR? Mao ni pinakapaspas na alaksan. Alaksan FR. Aduna kini fast relief formula that works in fast as 15 minutes. Oh, diretsong aksyon sa sakit sa rayuma. Paitir kayo ni. Mao rin kini akong gisaligan. Dugay na kong nag-inuman ni. Mao nga tumar na yun ani. Ay. Saan mo ning isda rin? Kanang tuwaho ni? Ako luto anak dong, ako ra. Ha? Okay na ka? Ay, unsa man di ay. Paspas kay alaksan. Uy, nawala ng sakit sa urayuma. Basta alaksan FR, paspas yung kayo ng epekto. Kasi alaksan FR, aduna kini fast relief formula that works in as fast as 15 minutes. Diretsong aksyon sa sakit sa rayuma. Maunang dili gyud ko magpawaan sa kong bulsa. Ala, magpasalamat siya ko sa alaksan FR. Ay, bibi, ambil na lang isda, bi. Ako rin luto, anak. Kini nga kausawa, nagduda na ko sa mga lihok ani niya. Wa siya kibaw, murag nagduda na ko nga may sekreto na siya mga kalihukan. Mao nga ako lang gyud siyang gipanidan. Ay, kata na, pre! Iraki na yung pranamigim! You found somebody new. Ayo, the best kayo mo kanta, pre. Di, huwag makatupong. Ha? Uy, yung mga misis ay, gadon, pre. Ay ba? Daray. Asa- Ay, ma'am ko dyan. Gunitis, May,
Abe, Rebe, salamat kayo. Sister. Dong! Ana. Oh, Maglakaw sa may si Maridolor ha. Magpakuyog siya na ako. May tabungan ning birthday. sige. Ayaw mo pagdugay, ha? Oo, Dong. Sige, Dong. Aris ako. Mwah! Bye-bye! Nindutay niyo, bro, eh. Naamag yung pa pinagawas pagdila. Ya, masipang halok. Gisuyop ka yung dila sa music, pre. Halok ni Judas, pre. Pre! Usa ko na day. Maura niya itong sudan. Da magtipid na dong uy kay daghan kitag bayranan. Si Bayranan ba? Kini na kuryente, tubig. Sa akong gihatag ni mo nga 6,000 pesos. Pagka naano ko ni mo ning munggo sa niya buwad pinikas. Mo na imong paborito di ba? Oh, bitaw, pero bago kong sweldo, gahapon ako naghatag ni mo. Dapat, mabuyo itong sudan. Anong munggo sa nang inoong gihapon eh? Ay magtipid ta. Uy, naunsa ka good. Gidak-an na lang ka na imong sweldo nga pila ra man. Magdaginuta kay mahal kay palitonon. Wano ko kasabot sa binadjitan sa ko asawa. Kaniad to, sa daghan kami utang. Makaswa man ni Baboy Sud sa 5 kadlaw. Karon ay noon nga, nakapamayad na bisa ang mga utang. Munggo sa may noon og buwan. Naglipo ko ng bagyana. Bawa ko na lang yun siyang gibantayan. Dong, mula ka na ka? Oh, nagaya di akong pamliti di abe. Wala di kay kwarta. Ako maghihatag ni mo tanan. Ibaw na siyang mangayo ratag pamliti. Mga dira oh. Uy, 20 pesos? Kapila na imong pangayoon. Gaya ko 100 di away. Saan may piniudto naman dito? Na, pangutang sa kantin oy sa opisina. Ang nabi ko sa felt ko diyang, kolektor ko. Og asa ko maabutan og ting paniudto, adto ko kaon. Gamitan sa na imong koleksyon. Kabuang ka diha? Gusto ka mataktak sa trabaho? Yung saan taman ang wala mo ko'y kwarta. Usa! Wala dito ko kasabot sa dagan sa mong pagpuyo. Wala ko kay bao kung asa pa ingon akong kwarta. Mawar ka hukom ko nga panidaan ko na siya. Kaya nagduda naman dito ko niya. Unya to, Ngano ka, Mari? Wala ka na kumari kay murag diskumpiyado na kay Duming siyang kwarta. Ha? Nahurot man gud sa binggo nga katong gihatag niya na akong kwarta kud. Kato ko gaduwa tagahapon. Ang gihatag niya na ako 6,000, may nabilin nga 3,000. Nya, kay ako magipamayad sa ubang utang. Wagay na ko bayri. Pero buang nga gid ay nalimot man ko. Napusta man ako ang nabilin nga 3,000. Nagtuo ko nga makadaog ko pa. Oo niya, saan man na ni Maron? O kay kailang nga nagpatanto di ha. Naaman, pero dinagko man. Unya, mangita man na kolateral. Mga pilang tayo imong kinahanglan, Mari. Bisag mga 10,000 lang, Mari. Uy, gamay raman na. Ang iyang pawamon, Mari, kanang iyang pawamon, tag 50,000 man nga to na sa 200,000. Pero og 50,000 ang imong wamon, nga naakay kolateral. Hala niya, nahali naman sa tumutor po na mo, eh. O, kana na lang inyong bay. Inyong ang kaana. Oo, amo na. O, kana na lang. Naam ka nagtitulo. O, aron maimpas ang tanan ni mong utang. 100 utanga para mabayran ni mo ang tanang utang. Aron usab, usa na lang imong hunahon bayran ba? Kana na lang bay ug yuta. Unsa man. Sulti lang kita pangan kag kuan magkahuam ka. Na magka nimo ang titulo. Gina, sulti dayon. nasundan ako akong asawa, pero tuwa siya paingon sa bahay sa among kumari nga si Marie Dolor. Wala lang kumuduol nila, kay magduda niya siya nga nagsunod-sunod ko niya. Unya to, uy, kadaghan ko na rin mo kinumpra. Oo, pwede na ka mangutana kung asa pa ingon imong sweldo. Mayo. Mas may pang ingon anak kay nakita pa na ako kung nasa pa ingon atong kwarta. Oo, natural kay mo kay salig na ako. Oh, unsa? Oy! Oh, gusturya pa ganita. Tay pa. Kadaghaning iyang gikumpra. Ang akong gihatag niya nga kwarta, 5,000, 5,000. Pero murag sobra man eh. Di ko matuo nga 5,000 ning tanan. Murag na ani sa mga 10,000 kapin. Matay. Makapaduding na. Wala lang jud ko mga utana kay
Asik, magkaaway lang niya hinuon eh. Kaya ako ra ba matikdan sa akong asawa nga may pagkainit na kayo ko. Gaman pangutana, singka na yun. Unya, pila ka buwan ang nakalabay. Anong igsakit ang kagipon? Ano ka, uy? Wa man. Unya, hilag-hilag ni kayo ba? Nusam ka. Kasi may nag-away ni mo. Wa lagi. Oh, awa ka ra. Mutana raga na ita, dayon kag paninghag. Ano ka, uy? Ano pa sa hilo ako? Oh, saan pa ko may milagro dito ang ibuhat? Animal ka. Kinsa! Kinsa! Dugdum. Kinsa laki, ha? Kinsa! Ha? Agay man magkaay. Kinsa laki, ha? Kinsa laki, ha? Imong gikapungan, kinsa! Wa ko'y laki, wa ko'y laki. Oh, umsa? Nahingang hagyod ko sa dihang gisultihan ko niya sa tinuod nga problema. Namurag ko ako kasabot sa akong gibati. Animal yun mo eh. Nangutang ka kwarta. Unya ang atong bayo og luti imong gikulateral. Unya karon, na problema ka kay kausar ka na kabayan. Nagpila man bayranan taon. 4,583 pesos. Matagbuan! Dili, oy. Oh, lagi. Kada kinsinas na. Muna! Yatay mga haka! Tulo na magugkabuhan nga wako kabayad mo nga gitagahan ko niya kanang tulupod ka adlaw kung di na ko mabayaran ang tulo ka buwan mapahawaon na tani aning bahay nga itong gipuyan. Anak sa kagang! Asa man to tagibayad ano, uy! Pangitain lang sa diyag paagi bisa makatag na tako sa kabuwan ron. Asa lagi ikaw magkusweldo ron? Unya, kuwang po na akong sweldo ibayad. O di ko'y kwarta niya. O di kwarta na ko, pero dili pa ni ako taon. Ako man ni koleksyon. I-remit ko ni karong hapon. Gamitan lang sa nagud total bayaran bitaw na nimo ang iyo lang imong manager migo bitaw kaayo mo. Kunin mo ko dyan, uy! Bugnoon tablang ka ano? Gang larot? Ha? Dong. Perdón, sir. Ay, paita. Dire. Dire, Duming, lingkod dire. Porbida. Ay. Oh, si sir. Lingkod. Lingkod na ka, okay. Nyaan sa man. Sige. Unsa man ni minuanga, Duming, ha? Wa man kuno ka makarimit sa imong koleksyon. Asa man day kwarta? Kuan, sir. Unang, kilako na baka nga naman. Ang tinuod, sir, ka ng nagamit na ko ang kwarta. Unsa? O, sir, tungod mo ganun sa ko asawa. Ako kayo may problema sa bahay, sir. Ay, kinuo ko ni mo, Duming. Unsa man di ay problema ni mo? Unsa man ka? Kuan, sir, giprenda sa kong asawa nga mong bayog yuta. Nga wa ko mahibaw. Diyan ako mahibaw nga anang adlaw gid ba? Kung dili na mo mabayaran ang tuto ka buwan, papawa o na misbay nga mong kanang bahay imberguho na. Ug wa ko ilang choice. O tong nagamit na ko ang koleksyon na ko ang adlaw, sir. Ug basta ang pagkaugma. Oh, Tungod ko sa kong asawa, unimal ko na sa bahay, sir. Hapit ko na kumatuok at lagot kayo ko. purbida. Kung imo pa nang gibuhat, samot ka magdako na gyud og maayo ang imo problema. Pastilan nimo. Dako ka bugar nimo ani Duming. Naabot na ni sa main office. Mortal sin ang imong gihimo sa kompanya. Unya, mapil pa ka ni kaya ako may nagmani sa ni nga branch. Di usaon naman ni ron. Pasiluan lagi ko. Migo ta. Pero usaw nakasamang ka. Bibi papilion ta ka ha. Kay duha ra gyud may tabo nimo ani. Una, bayaran nimo ang maong kwarta nga imong gigamit. Unya, materminate ka sa imong trabaho. Ha? Ikaduha, ikiha, mabilanggo ka. Ha? Wa na pagid kay trabaho. Sir, Asa magkani? Pagpili Duming. inuo ko.
Kuno lang yung gipili nga bayaran ako unya mataktak pag yun ko sa trabaho kaysa mabilanggo ko. Nawa na gyud unya ko'y mahimo ug tuwa na ko suod sa prisuhan. Mao ni akong problema taon ron. Unsaon ako pagbayad sa naprinta nga bahay nga wa pa man ko trabaho kay nataktak man ko. Unya, naapag-bayaranan sa mong kompanya katong kwarta nga ako nagamit. Asam taong kong ibayad ato. Muna akong problema ron. Naglibo ko kung sa akong buhaton. Kakulatahon kay ko sa ko asawa. Palihog, tabangig tabagitaon ko ninyo. Saon man na ako ron. Kung kamoy pasultihon, duming. Hello! Good morning! Bambina! Ate Pres, Good morning. Sa tanan mo naman, good morning yung tanan. Okay, siguro. Normal yan ang pagkatubag niya. Natural yung kayo. Wawa ko siya utok. Duming, kanang na ang unsa man ko na si trabaho ug muusab siya panghuam kay bayar na tuwa naman po'y musalig nila tungod sa ilang dungog. Wala yun. Lisod na kayo. Oy, Iyan ang kung ano niya asawa Di, niya yang- puson. ang yang asawa Madugay, hinulang Pusa utang na ba? yung mga asawa ang yang doon. asawa mo'y pukpuk ko pa huwag man Mao ito na, siya mga oh. kabanay bahala na siya nga kabanay di na siya magilabot. Paita. Oo, nya ina sa dumi nga, di ko masugot nga bawion nyo ba? Kay wako kapirma ni. Ano? Suya ko Tingali, kasi no? makalusot. Makalusot, ana, no? Kay sa ako na ibawaan kung prinda gani kanang panalitan mo prinda ko og yuta nya ako anak ko si Priscilla akong mama ako mo prinda. Kat akong papa naman yung sa mingon nga ni pirma ang mama wa papa nga ikot Punta na ta to ni pirma ta ng anak Nay, nana po, Oo. tingali. Ay, na to sa Torre Rufil. O sa Torre Martin. Punta na Suway ko nung konsulta ko sa mga abogado. Doming. Pwede magmanghunaw. Dili, ang mudawat ana, agap ba? Oh, gibo na danos. Dako sila puruhan nga Oh, maila. Kana na yutas ko sa katong kuan kon. Oo, sakto. Pirma kana lamang usa ka magbuwag nila. Oh, magkuha ra. Sabi to inana, Wa mabawi. usaya. Wa mabawi. Wagi mabawi. Mo ba? Barko-barko kana uban. Kanang tampa, gil, kanang inana, wa gyud ay ninyo ma kuan. Ako ko kumupay sa Malukat. Di ko mo-appeal kay Sa asawa man. Sawa mo gulayan ako ba? Una sa kala sila sinig arila mo kung di ka bulong ano eh. Wala, oy. Di ka gusto mapil sa Pero sama. okay tali na doon na ba kayo nga makuha. No, doon na tali na kayo nga makuha kun mo kuan gyud ang ubang Ay, so. uwa may Oo, kapirma. may Oo, kalagayan. juga na sa Kana ginikanan. pantay naman sa usa. Usa na. Ang kanya, ganito itong kaso ba? Naman po din na natin, Pres, ganito sa Kuanos. Giprinda, pero ang katong mga kuan, gipapirma-pirma lang. Gipapirma. Nga kani, kaliwat ni aning tawana, kani, pirma. Mga 8 sila kabuok ni pirma. Karon gibawi man sa mga kanang katiguangan yung mga kuan. Nakuha, pero gipabalik nga kan, gimura ba kaso nga kani sila, gipapirma ra sa giprindahan. Doon ay nainumduman di ay doon ay nagprinda og bayo og yuta kanang unya ang tag-iya ang kuan kibali ako mo'y tag-iya sa yuta ikaw ni puyo ka sa kong yuta ate Pres sige kung huwam ni mo kwarta yan natay kasuwatan mo na karon nabawi Diyos namatay naman ang katong masig kaginikanan ang anak mamali nabawi nila kay walay notarios abogado ang kasulatan. Mo ba? Oo. Kani karo duming tanawa ko no og nan notaryuhan mag-abogado ka ng mga papilisa. Kuan lang kanang verbal lang o kanang Dili, naisuwat pero naisuwat lang Oh, pero dili. wala dili notaryo. Dili notaryo Okay ra ba tingali no? Kanang dili notaryohan. Dili Mo ba? kinanglan na gyud notaryo sa abogado. Oh. So aya kuno duming og notaryuhan ba sa abogado nya pagsulti po dango pug abogado nga wa kay kalibutan sa pagprinda. Ana, no? Mao ba? Hala. Hala. Na lamig kay. Hala, ikaw lang abogado. Oo, kay dili kayo Karon, may makuha ni mo kung sa imong buhaton. Dili kay may ka-clear. Dito ko klaro ni ako. Kahit pa dagat atong teleponon. Kuna ko ang puzzle tihon.